Translasyon sa itong Nazareno sa Cagayan de Oro City. Gidagsa sa libuan ka mga deboto gikan pa sa nagkalain-laing lugar sa Mindanao. Sa iron taong dugang detalye sa live report ni James Paulo Yap. James? Yes, Kent, gibana-banaan nga mukabat sa kapi 17,000 ka mga deboto ang midagsa sa traslasyon sa itong Nazareno dinhi sa Cagayan de Oro City. Alas 4 sa kadlawon dihang gisugdan ang usa ka santos nga misa sa St. Augustine Cathedral Church nga gipangunahan ni St. Augustine Cathedral Parish Priest Reverend Father Jose Pulgo ug hugot ang seguridad nga gipatuman sa palibot sa simbahan lakip na ang rotang agian sa traslasyon. Pasado alas 5 sa buntag gisugdan ang traslasyon sa itong Nazareno nga giduyugan sa kapin 17,000 ka mga deboto nga gikan pa sa nagkadaiyang lugar sa Mindanao. Sumala sa Cagayan de Oro City Police Office nga nag-deploy sila og kapin 2,000 ka mga uniform ug non-uniform personnel sa palibot aron nga magsiguro sa kahusay ug kalinaw sa mga deboto nga musalmot sa maong traslasyon. Sa ilang monitoring, wala man sab dunay natala nga mga insidente samtang nag-aginod ang traslasyon. Pasado alas 7 sa buntag diyang miabot ang imahen sa itong nga Nazareno sa simbahan niini sa Nazareno Parish ug misunod dayon ang usa ka santos nga misa. Ug Kent, sugod karong buntag adunay ipaygayon nga misa matag oras dinhi sa Nazareno Parish alang nasab sa katong mga deboto nga wala na makasalmot pa sa traslasyon apan pahinumdom sa kapulisan nga dili gihapon magdala og mga dagkong mga bag aron nga dili sila malangan sa ilang pagsulod sa simbahan. Kent? Daghang salamat, James Paulo Yap.